Hey guys! Welcome to my channel! Karon nga gabi guys, magbuhatag reaction video. Dito mamati sa maliwid kay sa Batista. Magbuhatag reaction video atong babae nga pilingon kay nga mura ba gwapa nga demonyo to. Ana siya mga bisay daw nga gwapo. So, dinata magdugay guys nga bago sa akong channel. Ayan nyo click subscribe sa among channel guys no. Kay kini nga mga reaction video ni mong ginabuhat. So, dinata magdugay basaw na to yung reaction video tong babae nga mura gwapa. Oh, sige na, last star. So, ara. Ipakita na ko siya dito sa screen, guys. Para sabay mo sa basa sa ko. Ana siya, guys, oh. Hoy, mga Bisaya, alam nyo ba, salot talaga kayo sa lipunan, no? Bukod sa mga ignorante, di pa kayo marunong magtagalog. It's a very simple language. Ana siya. Hoy, babaye, dili mi salot sa lipunan. Ikaw ang salot sa lipunan. Pilingon ka, makaingon kag salot mi sa lipunan. Mura po kag gwapak, ng demonyo ka. Yung ingon-ingon ka nga mga ignorante. May dili may ignorante. Kung ato mi diri sa syudad, dili may ignorante ng syudad. Kung ato mi sa city, dili may ignorante. Kung ato kag bukid, basi may ignorante ka, bayhanak ka, ha? Basi ignorante ka. Nya di mi kabalo magtagalog. Pag sure dira, kabalo mi magtagalog. Say gusto mo nga Tagalog nang laglom or kanang dili laglom? Ba, So, bagong ta karon na. ba, isto na ba, daanan ako magkapapa. Unsa day ka nagbuhat ganig reaction video. Nasama ka akong magulang. Tapos niingon pag siya guys, hi sa mga Bisaya talaga mga bobo pure kaya please lang mahiya naman kayo kahit kunti respeto sa aming mayaman. Mo na mayaman? Mayaman day ka. Tanawan ang background sa imong balay, yung likod nimo murag murag budiga magay na. Mas nito may balay nimo taga Manila man tuod ka pero mura man ang balay nimo budiga. Demonyo ka. Na. Tapos mingon-ingon na ako mga kauban rin, mabuk kong kalipay. Hoy, naglagot ko si Moday. Ayaw pag sinamok sa mga ayaw, pag sinamok pa sa mga Bisaya day ha. Naglagot ko si Moday. Si Kuya, di mo paapas ni Mama. Huwag na kayong lumuwas sa Maynila pagkatapos ng lockdown. Dahil nagbabagay dito sa, hindi nababagay ang mga katulad yung mga hampas lupa. Hoy! Hindi na po may matog Manila. Kaya virus, ikaw ang nadalag virus. Sabi, ni mo nalipay, minimo. May yung hampas lupa. Ikaw may lupa, dili kami. Puti bagay ko nimo. Wapa pag kunimo. Ew, ang dudumi nyo, hayas. Sana talaga mamatay na lang kayo sa muntik ng mga virus na yan. Virus? Mamatay, Miss Virus. Ikaw ang mamatay sa virus. Palag mo dira. Mura ba kagdagwag virus kung bayhanak ka na? Mga buwisit kayo. Kayo ang nadala ng virus sa Pilipinas. Lamunin na lang kayo ng mga damo total. Alam nyo naman na pinagkaiba sa hayop, diba? Sorry. Not sorry. Not sorry, good. Sorry, not sorry. Sorry, not sorry. I just telling the truth. Na, may ngayon ka just telling the truth. Mali magay na imong just telling the truth. Oh, bugo! May ngayon ka, kinindi ka wala mong Tagalog. Demonyo ka. Na. Nagkatawar na ba ni sa diri sa kuwa, oh? Mura kang buang kang bayhana ka, ha? May ngayon kag truth. Tarawa di man truth. Oh, dili man na. Oh, God, yo, man God. Patiling-tiling ka. Tilingon ko na imong utok ron. Hayop, David. Di man may hayop. Ikaw mang hayop. Mura man kag pukpok. Na. Labaw pa sa pokpok. Ay mo si Nina, mayaman day ka, di mo na nito mo si Nina. Buisit ka ha. Na naglagot ko sa imo, ayaw kog dabdak kay na high blood ko. Bastang siya. Ikaw ang nadalag virus, dili kami nga mga Bisaya. Eh, ko ato. May bantay na ko sumakit ang kasapurso kay paligid ka sa bukid. Naroon ko sa bukid, paligid ka sa bakilid. Divider, mas divider. Ayaw pakita sa ko kay na. Kita na ni. So laban mga Bisaya, dito magpadala tong bayan nato kay dito gwapa, no? Sumbagol. Pinunta magpadala ato kay naglagot ko ato sa iya ha. Yung kabala ka mga Bisaya, laban Japan. Sa magpalugi sa mga inana mga babaeng ngoy po. Silupin nga pula. So babay na maruto. Ang donat.